Ang atong epal of the day, lungon. Picture na sa lungon. Ako lang gitabunan ang naong sa minatay o gangan sa minatay na ay gihaklap nga panapton sa ibabaw sa lungon. Ni pasubo sa minatay, actually kanang panapton mao nay naadiha angan sa minatay. Unya, pasubo gibutang ang date of birth, gibutang ang petsa sa pagkamatay. Naa sa ubos, mga pasubo gikan ni Mayor Rajiv Inad sa Minglanilla ug siyang asawa nga si Konsehal Leslyn Inad. February 16 na namatay, suspendido na si Mayor Rajiv Inad ini. Waga nila ma-update ang ilang mga pwesto. Kay konsehal pa may gibutang ni Leslyn Inad. Mayor naman siya ini higayon na. Kay February 2 man si Mayor Rajiv Inad na suspenso. Na pamtangan sa usa ka tuig niya suspenso silot siya pabor-pabor nga pagpanghatag niya o mga business permit sa lungsod sa Minglanilla. Sigon sa desisyon sa buhatan sa ombudsman. Atong isgutan kining lungon, gawa pa sa iluan ni Mayor Rajiv Inad o siyang asawa nga si Acting Mayor Leslyn Inad, gibutangan sa ilang mga ngan. Mas dako ang ngas minatay, pero kakuyaw. Kung naabay, di ba dayon makasabot ba? Ig-adto niya saya, ha? Namatay si Rajiv? Kakuyaw. Mayor Rajiv Inad, masaypan ka nga ikay namatay. Kakuyaw, Acting Mayor Leslyn Inad, masaypan nga ikay natigbak. Ayaw na ninyo buhata, oy. Hasta lungon inyong ipalan. O mahadlok sa minatay. Ni pahasok, tinuod mo, pero gibutangan yun siya nyo nga. Gano'n ba ang ipagpasubo ba nga may starring imungan kung gusto yung starring nga pagbutag buwak? Ya, dakuan yun imungan kaysa minatay. Aron masaypan yung nga ikaw ginamatay. Or magpadakag mask card. Aron mo dako imungan minatay, ikay ibutang nga ngas minatay. Nga ngas minatay mo nang aliya para nimo. Kung gusto yung ka mag-ipal. So kang hila din mong gibuhat, suspended Mayor Rajiv Inad o Acting Mayor Leslyn Inad. Way nakadagbuot ninyo magtiayon? Hasta lungon inyong gimarkahan? Naunsa no ang taong no des Minglanilla, oy? Nagpasuwabi naman sa inyong gibati. Tiswa na butang litrato ang ilangan diya sa lungon. Kaya morang magribal na sila minatay. I don't know, inyo ba ning gasto, Mayor Rajiv Inad o Acting Mayor Leslyn Inad? Kini inyong nga gibutang yung mga lungon sa mga minatay diya sa lungsod sa Minglanilla. Pakauaw lang gihapon bisag inyo pa ning gasto. Mas dako ni sa lawayon kung kwarta ni sa munisipyo sa Minglanilla. Ang mga magbubuhi sa Minglanilla mo'y inyong gipagasto, ano inyong kaepal, nastang lungon, inyong nagibutangan sa inyong mga ngan, pagka sa lawayon, ang nga pag-usik-usik sa kwarta, sa buhis, sa katawan. Magtiayong suspended Mayor Rajiv Inad o Acting Mayor Leslyn Inad, kamo ang amo mga epal of the day. O sa muslabing luod nga epal hasta lungon, inyong gibarkahan sa inyong mga ngan.